Dinhi sa ato patayang usa ka babae samtang samaran ang kapuyo nga lalaki human sila nga natagak sa pangpang sa sitio Manang Mangga, Barangay Campo 4 sa Dakbayan sa Talisay. Si Konsehal Geraldine Brigundo Ilaya, chairman sa Disaster Resiliency sa Barangay Campo 4, nagkanayon nga ang manguykuyay upas sa ilang dapit ang nakasumbong kanila labot sa lalaki nga samaran nga ilang nakitaan na kagahapon alas 10 sa buntag. Nisumbong sila ngadto kang Ilaya nga inubanan sa community first responder ila kining gitabang ang lalaki nga nakuhaan og ID. Sila natagak sa pangpang nga adunay gilaw mo na nagibanabanang 200 metros. Nagtuo sila ni Brigundo nga gabi pa sa adlaw nga Huwebes Hunyo 20 ay tabo ang disgrasya diin. Ang driver sa tangkal-tangkal naglihay-lihay sa mga natagak nga mga bato. Apan sa ilang paglihay, wala na kini makakontrol sa manubela, inungdan nga sila natagak. Ang babae nga wala pa mailhi, nasangit-sangit sa kahoy ug mga bato. Gani, nasangit pa kini. Pero ang lalaki, nalahos kini paingon gato sa sapa. Si Kapitan Rowena Idar Briones sa Campo 4 ni Pahibaw nga sa pagsusi sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o sa kabata nga gibanabana nga adasaw sa katuig ang Pangidaron nga gituuhang anak sa magtiayon ang na-recover og nakuhaan lang o nakaangkon lang og mga bunog sa lawas din luwas ra kini sa kuyaw nga kahimtang. Ang magtiayon giingon nga nangumprang isda dito sa Barangay Tabunok na wala pa ang insidente. Morning Cebu!